Padayon kita sa series nga atong giuluhan og hulagway sa pamilya. Ang disenyo sa Dios sa usa ka himsog nga panimalay. Ug akong gidasig ug akong gihangyo atong nga kaigsuonan sa pagtindog, manindog ta mga igsuon agi pagtahod sa pagbasa nato sa balaang pulong sa Dios. Ato kining makita sa basahon sa Henesis kapitulo 3 versikulo 1 ngadto sa 15. Ug ato kining dunganan pagbasa mga igsuon. Kapitulo 1, karon ang bitin labawng malinglahon kaysa tanang ihalas nga mananap nga gibuhat sa Dios o sa Ginoong Dios. Ug mingon siya sa babae, nagingon ba ang Dios, dili kamo makakaon sa gikan sa bisan unsa nga kahoy sa tanaman? Ug ang babae mitubag sa bitin, makakaon kami sa bunga sa mga kahoy sa tanaman. Apan miingon ang Dios, ayaw kamo pagkaon sa bunga sa kahoy nga naa sa taliwala sa tanaman, o bisan sa paghikap niini aron dili kamo mamatay. Ug ang bitin miingon sa babae, dili kamo mamatay, kay nasayod ang Dios nga sa dihang kamo mukaon niini, mabuka ang inyong mga mata ug mahimo kamo nga sama sa Dios, mahibalo sa maayo ug sa daotan. Ug sa dihang nakita sa babae nga ang kahoy maayong kaunon, ug nga kini makalipay sa mga mata, ug nga ang kahoy angay nga tinguhaon aron mahimong maalamon, mikuha siya sa bunga nini ug mikaon, ug yatagan niya ang iyang bana nga uban kaniya, ug mikaon siya. Unya nabuka ang mga mata nilang duha, ug sila nakaamgo nga sila hubo. Busa nagtahi sila og mga dahon sa igira ug gihimo nilang mga tapis alang sa ilang kaugalingon. Ug nadungog nila ang kasikas sa Ginoong Dios nga naglakaw dito sa tanaman sa pagkakilom-kilom. Ug mitago ang tawo ug ang iyang asawa dito sa taliwala sa mga kakahuyan sa tanaman. Apan ang Ginoong Dios mitawag sa tawo, mingon kaniya, hain ka. Ug mitubag siya, nadungog nako ang imong kasikas diha sa tanaman ug nahadlok ako kay hubo man ako. Busa mitago ako. Ug mingon siya, kinsa ba ang nagingon kanimo nga hubo ikaw? Mikaon ba ikaw gikan sa kahoy nga gidili nako kanimo sa pagkaon? Ang tawo mingon, ang babay nga imong gihatag nimo kanako aron akong ikauban, siya ang naghatag kanako sa bunga sa kahoy ug mikaon ako. Ug ang Ginoong Dios mingon sa babae, unsa man kining imong gibuhat? Ug ang babae mingon, ang bitin milingla kanako ug mikaon ako. Mipahamtang og silot ang Dios. Ug ang Ginoong Dios mingon sa bitin, tungod kay ikaw nagbuhat niini, tinunglo ikaw, labaw sa tanang mga mananap sa kahayupan, sa mga kahayupan ug labaw sa tanan nga mga ihalas nga mga mananap. Pinaagi sa imong tiyan magkamang ikaw ug makakaon ikaw og abog sa tanan nga adlaw sa imong kinabuhi. Ug ibutang nako ang panag-away tali kanimo ug sa babaye, ug tali sa imong kaliwat ug sa iyang kaliwat. Siya magsamad sa imong ulo ug ikaw magsamad sa iyang tikod. Magampo ta mga igsoon. Langit nung amahan, balaan nga Dios ug labing gamhanan. Kami nagpasalamat nining haponon sa imong dako nga pribilehiyo nga imong gihatag kanamo, nga makadungog kami sa imong mensahe gikan sa imong balaan nga pulong, ug makakutlo kami og mga pagtulun-an kung unsa gayud ang kamatuoran nga gikan kanimo nga imong ihatag kanamo. Nagampo kami Ginoo nga amo kining masabtan, hatagi kami og kasing-kasing nga malumo, nga amo kining mapabilin sulod sa among mga tagsa-tagsa kasing-kasing, tagay nga migdalunggan nga mamati aron amo gyud masabtan ang imong mensahe nga imong ihatag nining kapunon. Nagampo kami o Dios sa imong balaang espiritu magpataliwala kanamo aron magiya kanamo ug magtudlo aron among masayran ang kinatibuk-an sa tanan nga imong ihatag kanamo nga mensahe nining kapunon. Salamat o Dios, dalaygon ka sa wali katapusan.
Kini among pagampo sa ngalan ni Ginoong Jesu-Kristo among Dios ug manluluwas. Amen ug amen. Manlingkod ta mga igsoon. Sumo ni ang ato ang sumpay sa ato ang serye sa miagi nga pipila na ka Domingo. Ug ang uluhan ni ato ang uluhan ni ato ang sermon karon ning wali mga lalaki nga adunay katuyuan. No? Kitang tanan nakakaplag na sa maong matang sa lingkuranan nga sama nini ato makita diha ang hulagway diha sa slides, no? Nakita ba di mao katong lingkuranan nga sa masahi pero susama lang. Mao na ang lingkuranan sa nga gitawag nato og lazy boy chair. Kung sa Cebuano pa bangko sa tapulan. Lazy boy, no? Kinsa man kaninyo ang ganahang makabato niining matang sa bangko? Ang mga may gusto ni ini kamo mga tapulan. Joke lang. No? Dili. Mao ni ang ato ang picture sa ato makita nga ang mga katawhan karon bisan pa ang mga lalaki naa na ang taas nga higayon nila sa paghimo og mga butang diha niya nang gitawag og lazy boy chair nga wala sila nahimo kundi naglingkod lang naghimo daw so sa mga aduna sila himo nga aksyon, no? Kining lazy boy chair kung sa Cebuano pa bangko sa tapulan. Nganong nagisgot man kita ni ini? So sa walay dugang ug langay patungod kay magisgot kita niining pulong nga tapulan alang ngadto sa mga lalaki. Hinumdumi alang sa mga lalaki alang kini kanato mga igsoon. Apan ma-apply gyapon kini makakutlo gyapon og pagtulun-an ang mga babayi niining mga ato ang gisgutan karon. Mga lalaki nga mutindog sa inyong gipamarugan og dili magtinapulan apan muhimo og aksyon. Mao kini ang hagit kanato. Og kini nakapunting ngadto sa mga lalaki. Asam ning mga lalaki dinhi. Mao kini ang hagit kanato. Atong basahon sa 1 Corinto 16:13. Ato kining gikutlo mga igsuon sa Biblia. Kapitulo 13 nagingon pagtukaw kamo, barog kamo diha sa pagtuo, pagpakalalaki kamo, pagmakusganon. Klaro kayo nga tataw ni nga mensahe alang sa mga lalaki. Wala man niniingon nga pagkababay kamo. Lisod na. Pagkalalaki kamo, pagkamakusganon. Tingali dili tanan apan kasagaran mga lalaki karon ingon ta aduna sa saktong edad apan ang panghunahuna sama sa bata lang gihapon. Naa ba? Wala ba mo makaobserbar nga adunay mga lalaki nga dagko nag-edad pero naa gihapon sa mga panghunahuna nga bata? Mga lalaki nga nakatutok gihapon sa iyang mga kalingawan apan walay tumong sa kinabuhi. Puro na lang games, gadget dito. Aron malingaw lamang ang ilang kaugalingon, mamuwaw sa video, games, online games ug uban pang lingaw-lingaw apan ang ilang mga kapikas alang sa mga bana ni. Ang ilang mga kapikas ni pahulay ug natulog naginusara lang. Kay tuwa ang ilang oras ang panahon ngadto sa games, sa video. Bahala nagbabuntagan. Nakalimot na sila sa ilang obligasyon sa ilang pamilya. Mga lalaki nga nagkugig alang sa mga butang nga dili mahinungdanon. Sa kinabuhi apan sa ang pamilya unya-unyaon na lang. Di ba? Mao may nakadaghan naming hinahitabo kini tungod kay salamat sa Ginoo nga wala sa ko maanad ani kay wala ta ko din hiron gaduwa ko, no? Mga lalaki nga nagtan-aw sa mga babayi isip mga butang. Usa lamang ka butang imbis nga ang binuhat sa Dios nga tako sa pagtahod ug paghatag og dungog og bili tungod kay na-focus naman ang ilang hunahuna sa butang nga makapalipay kanila. So ang pagtan-aw nila sa mga babae o sa kapika sa kinabuhi nila daw sama na lang sa usa ka butang na wala na ang ilang pagtan-aw nini nini nga kini binuhat sa Dios kinahanglan tahoron.
mga lalaki nga kusog kay mangita og lalis, alang lang sa ilang prinsipyo. Labi na ron sa politika, no? Naagyod sila gibarugan, okay ra man na, pero di lang ta mangaway. Nga prinsipyo nga dili unta bililhon kay sa relasyon sa mga higala o pamilya. Mabungkag ang ilahang relasyon tungod lamang niini. Apan sa mga butang nga espirituhanon, has kahiluma gyud. Walay ikasulti. Adunay pamulong nga boys will boys or will be boys. Apan ang hagit karon mga igsoon, men, let's be men. Magpakalalaki ta. Ayaw na lang. Alang kini sa mga dili na bata nga mga lalaki. Pamati kamo, mga dagko na ta. Dili na ta bata, magpakalalaki ta. Mauna ang ato ang mga pagtulunan karon. Kay ang problema sa panahon karon, mao nga wala gani kita mahibalo kung unsay kahulugan sa pagkalalaki. Labi pa kung unsa ang pagkalalaki matod sa Biblia, kung ato kining ibasi sa Biblia. Angay gayud kitang masayod sa unsa ang matuod nga pagpanabot matod sa Biblia mahitungod sa unsa ang kahulugan sa pagkalalaki. So ano na tayo pangutana? Sa panahon karon, unsa ang kahulugan gayud sa pagkalalaki? Mao ni atong pangutana, atong pagatukion karon. Unsaon nato isip mga lalaki nga mubarog nga magpasidungog sa Dios o magpasidungog sa ubang tao? Mubarog og magpasidungog sa Dios. Ug ato kining tukion pinagi sa negatibo, mga negatibo nga mga panghitabo ubahin sa lalaki nga diin kita kalagmitan gayud mapakyas. Kitang mga lalaki. Duha kini kabahin ug alang usab sa mga babayi, dili lang ni sa mga lalaki. Alang sa mga babayi, bisan man ang mensahe magkigsulti sa mga lalaki apan ang mga prinsipyo o mga pagtulunan mahimo gayud ninyong magamit. Apan mito ako nga aduna gayoy talagsaon nga pagtawag gikan sa Dios alang sa mga lalaki nga magpakalalaki. Ang una natong isgutan mo ang ehemplo sa pinakaunang lalaki nga mao si Adan. Nakaila mo Adan? Dili inyong silingan kundi si Adan katong atong ginikanan nga naa sa Biblia. Siya ang imahe nga sa stereotype sa mga lalaki. Siya ang hulagway sa mga pakigbisog. Siya ang hulagway sa kapakyasan. Siya ang hulagway sa kakulangan nga nasinati nga gisagubang sa mga lalaki nato karong panahon na. So ngano man tungod kay adunay hinungdan ug adunay resulta ang gihimo ni Adan sa unang panahon. Atong basahon sa Genesis 3:1 ug 7. Balik ko na ito pagbasa. Karon ang bitin labaw malinglahon kaysa tanang ihalas nga mananap nga gibuhat sa Ginoong Dios. Ug mingon siya sa babae, nag-ingon ba ang Dios dili kamo makakaon gikan sa bisan unsa nga kahoy sa tanaman? Ug ang babae mitubag sa bitin, makakaon kami sa bunga sa mga kahoy sa tanaman, apan miingon ang Dios, ayaw ko mo pagkaon sa bunga sa kahoy nga naa sa taliwala sa tanaman, ubisan sa paghikap ni ana. Aron dili kamo mamatay. Ug ang bitin miingon sa babae, dili kamo mamatay, kay nasayod ang Dios nga sa dihang kamo mukaon ini, mabuka ang inyong mga mata ug mahimo kamo nga sama sa Dios. Mahibalo sa maayo og daotan. Ug sa dihang nakita sa babae ang kahoy nga maayong kaunon ug nga kini makalipay sa mga mata ug ang kahoy angay nga tinguhaon aron mahimong maalamon. Mikuha siya sa bunga nini ug mikaon ug yatagan niya ang iyang bana nga uban kaniya ug mikaon siya. Unya nabuka ang mga mata nilang duha ug sila nakaamgo nga sila hubo. Busa nagtahi sila og mga dahon sa igira ug gihimo nilang tapis alang sa ilang kaugalingon. So nganong ato maning gihisgutan mga igsoon. Atong makita nga ang mga sitas gisugdan sa paghisgot ni Satanas nga nagpakita sa usa ka hulagway sa mananap nga bitin ug gitintal niya ang babae ug humani ini mao ni ang nahitabo. Tanaw na to sa bersikulo 6 ningon siya ug sa dihang nakita sa babae nga ang kahoy maayong kaunon ug ang kini makalipay sa mga mata ug ang
ang kahoy angay nga tinguhaon aron mahimong malamon. Mikuha siya sa bunga niini ug mikaon ug gihatagan niya ang iyang bana nga uban kaniya ug mikaon siya. Kining giingnan dinhi nga mikaon siya ang iya ning bana nga uban kaniya. Kasagaran tingali sa atong pagtan-aw ini nga sa higayon nga si iba mikaon sa ginadili nga bunga musantop sa atong unahuna o musulod sa atong unahuna nga ang sala misulod sa kalibutan tungod kaniya o pinaagi kaniya, dili ba? Kasagaran ug dili kita magtamod sa balaang kasulatan, moingon ta unsay hinungdan nganong nakasala ang tibuok katawhan. Moingon ta nikaon magud si iba mansanas. Dili gani na mansanas, wagi gingon mansanas dito sa Biblia, prutas. Pero atong gihimplo na mansanas, napay drawing kinitkitan, no? Mao nay kasagaran nato mahibaluan pero mga igsoon angay tang mahibalo nga dili si iba ang hinungdan nganong kita nakasala. Dili kini mao ang apan atong makita diri sa taga-Roma unsa may gingon atong basahon aron atong masayran gayud kun unsa gayud ang daghan sa panahon nila ni Adan ug ni Iba. Ningon dinhi sa Roma 5:12 ningon ang sala nakasulod sa kalibutan tungod sa paglapas ni Adan sa sugo sa Dios. Ug ang iyang sala nagdalag kamatayon. Busa miabot ang kamatayon sa tanang mga tao tungod kay ang tanan nakasala man. So dili si Iba ang hinungdan. Dili nato pasanginlan si Iba. Tungod kay ang atong gisgutan ang atong responsibilidad isip lalaki sama usab unta sa nahitabo ni Adan sa unang panahon. Atong makita nga tungod ni Adan mga pangutana gayud ang uban nga di ba si Iba man ang unang mikaon? Di ba? Siguro naay lalaki pangutanon nga dili gid kaayo serious nining mga pagtulunan, maingon gud ayon babae may nakasala na. Mao man ay nag-una. Di ba? Mao kasagaran madunggan gina nato. Ang babae ang unay kaon, ang babae ang unang gitintal. Ang babae mao na ato na lang pasangilan babae. Pinangga na nato ang mga babae oy. Pangano man nga si Pablo nakaingon nga tungod sa paglapas ni Adan. So atong tan-awon mga igsoon. Tan-awon nato pagbalik ang bersikulo 6. Atong basahon. Ningon dinhi. Sa dihang nakita sa babae nga ang kahoy maayong kaunon ug nga kini makalipay sa mga mata ug ang kahoy angay nga tinguhaon aron mahimong maalamon. Mikuha siya sa bunga nini ug mikaon ug gihatagan niya ang iyang bana nga uban kaniya ug mikaon siya. So inay unta adunay himuon o adunay isulti. Panunsa may gibuhat ni Adan? Unsa may gibuhat ni Adan? Wala. Wala siya gibuhat. Pero naa siya gibuhat, nikaon siya. Nikaon siya. Nilapas at siya. Nakalapas siya sa sugo sa Dios. Sa ato pa ang hinungdan sa sala dili ang pagkaon iba sa prutas kundili ang kalapasan ni Adan mao ang hinungdan. So mao kini ang unang napanunod nga kapakyasan gikan sa atong mga kagikan nga si Adan. Mao ni ang atong napanunod. Makadungog ko usay sa una mingon sala nga panulundon. No? Kasala sa siguro ta kay gasunod-sunod ta. Nagagikan kini ni Adan usa ka pakigbisog nga sagad sa tanang mga lalaki nga mao hinungdan sa atong kapakyasan. So adto kita sa una nga pagtulun-an. Unsay atong buhaton? Ang unang buhaton mao ang pakigbisog sa pagkadili aktibo. Kinahanglan ang mga lalaki kinahanglan aktibo na sila, dili na sila passive. Kanabang baliwala lang, walang pakialam kanang dili magpakabana. Sa Biblia gibutang dinhi nga ang responsibilidad sa lalaki nga mao gayud ang aktibo. Dili kay dili aktibo, no? Mao kini ang kahimtang nga kita mapakyas sa pagtingog o pagsulti. Mapakyas sa pagtindog sa gipamarugan, mapakyas sa paghimo ug aksyon. Ang sala gayud sa sugilanon mahitungod gayud sa unsa ang wala gihimo ni Adan. Kung balikon, ang sala nining maong sugilanon mahitungod gayud sa unsa ang wala gihimo ni Adan, dili ang unsa ang iyang gihimo. Kay wala gyud siya gihimo.
Dili may tungod sa unsa nga anaa, inay mahitungod sa unsa unta nga anaa apan wala buhata. Kinahanglan unta nga buhaton sa lalaki apan wala buhata. Daghang mga tawo nga nagdagko uban ang usa ka imahe sa lalaki sa panimalay nga mao kini ang kahimtang. Diin ang lalaki adunay untay angay ikasulti apan magpakahilom na lang. Diin aduna untay angay himuon apan nagpakawalay tutol. Hindi baliwala, wala gyud musupak, wala mo reklamo, so wala niya damha o wala niya himuang iyang responsibilidad. Sama sa mga anak nga babae nga nagpaabot sa pagdaig sa ilang mga amahan. Nga bisag maingon na lang, ikaw adunay dungog og bili. Ug labi kang matahom, ug akong gimahal pag-ayo. Naghulat in taon ang mga anak nila nga musulti ang lalaki sa panimalay. Mga anak nga lalaki nagulat, makadungog ikan kaniya nga muingon, anak may salig ako kanimo. Tudloan ti ka, ubanan ti ka, ug ikaw makakaplag o kaisog nga mahimo ug makalampos sa tanang mga kalisdanan nga imong atubangon. Pagdasig sa lalaki sa panimalay, no? Mga kapikas ug mga pamilya nga nagtinguha sa mga kabtangan nga espirituhanon. Apan ang lalaki mao hinuon ang moingon nga adili ko interesado ana. Wala man ay pulos. Ang pinaka-importante na wala nay pulos. Ang mga butang espirituhanon, mao kini ang problema nga nagsugod sa sinugdanan, mao ang atong kagikan nga si Adan. Tingali si Adan wala makaamgo nga ang gihimo sa bitin usa ka hulga sa ilang kaminyoon ni iba. Treat na nila. Wala tingali niya makita dayon nga ang nahitabo usa ka buhat sa pagigubat. Pagigubat. Naagayot sa iyang atubangan na hitabo. Ug sa dihang aktibo ang kaaway, naglambigit sa iyang asawa, siya nagpakadili aktibo. Nakita gyud unta niya. Wala siya mutingog, wala siya mulihok, wala siya gibuhat. Mausap tingali ang kakulang sa kadaghanan sa mga lalaki karon. Natong mga lalaki. Wala makaamgo o masayod nga adunay panagsangka sa kaaway nga nahitabo matag adlaw. Diin gitawag nga mahimong maisugon og lig-on nga mutindog dinha sa pagtuo. Unsa maning paggubat o gubat nga atong gisgutan. Aduna kitay gubat nga giatubang, nasayod kita nga ang balaang kasulatan nagisgot kanato sa gubat nga dili literal. Spiritual kini. Kay ang kaaway naara gyud naghuwat to steal, to kill and to destroy. Dili ni literal nga gubat. Unsa man ay kining gubata atong tanawon sa Efeso 6:12. Ningo dinhi kay ang atong pagkig-away dili man sa unod og dugo, kundi batok sa mga nagmando, batok sa mga kagamhanan, batok sa mga makagagahom sa kalibutan nga gingit-ngitan, batok sa mga dautan nga espirituhanong panon diha sa mga langitnong dapit. So nakita ninyo, dili ni madag pusil. Gubat ni nga espirituhanon. Mao kini nga matang sa pagigbatok nga nasaksihan ni Adan sa iyang atubangan apan wala siya gihimo. Apan tingali makaingon ta nga dili man siguro tapulan ang mga lalaki. Aktibo kayo sila. Ganahan man kayo na sila og aksyon. Sama sa hilig og aksyon nga pelikula. Mutanaw sila ng mga aksyon nga salida. Kay ganahan man kayo ang lalaki og aksyon. Di man na sila ganahan og love story. No? Sa una, moingon lang din, uy, nindot kaya na tayo, nanautan love story, pero natulog. Pa-impress lang, no? Nabiya, ganahan, dili mantanan. Ganahan. Usa sa guana. Mutanaw og sports, ganahan kay sports sa mga lalaki. Mutanaw og salida nga adunay paragsangka, kanang mga adunay away, lami kina, nindot kaya na nila, kanang mga pininsingay, unsa pa na, pinusilay, no? Sakripisyo og paghimo og halangdon nga butang, bisan pa man naglambigit sa kamatayon, bisan pa kamatayon. Gusto na nila, no? O sa pagbalik sa ilang mismong realidad nga kinabuhi, sila wala mihimo sa mga butang nga ilang nakita. Mga butang sa pagkalalaki nga ilang gidayeg apan kutob lang sila sa pagdayeg. Igo ra gid sila mo dayeg, nindot ta siya, nindot kada siya mo away. Basta kay nindot nga istorya nila apan wala nila buhata, igo ra ban sila sa pagdayeg.
Wala sa ilang kaugalingon, wala nila ma-apply silang kinabuhi, ug wala nila barugi ang kinahanglan unta nilang barugan isip lalaki. Ug sa pagbalik sa ilang mismo realidad sa kinabuhi, sila wala mahimo nini. Ingon ta kutob lang sa una-una apan wala gyud gibuhat. Nasayod kita nga kita gitawag sa usab pakig-away. Unsa man nga away? Sa pagsakripisyo ug madasigon nga magtinguha sa pagkinabuhi diha ni Kristo. Mao ni atong pagkig-away nga espirituhanon nga kita dili madala sa tintal sa kaaway nga kita magkapadayon sa pagkinabuhi diha kang Kristo ug mahimong mga lalaki nga adunay aksyon, adunay katuyuan ug adunay hinungdan. Apan supak ang kaaway niini. Nahibalo na mo kinsa ning kaaway? Mao nga ang iyang mga estratehiya magamit og mga pamaagi og kabtangan nga daw makatagbaw sa kauhaw og tinguha nga moaksyon apan magpabilin lang sa lingkuranan. Mao ni atong gisgutan og atong gitan-aw ganiya nga lazy boy chair. Gusto sila maghimo silang aksyon, gusto sila mobati og katagbawan sa ilang gihimo, no? Nga mao sila mo atubang sa gubat apan pinaagi lamang sa paglingkod sa lingkuranan tungod ang ilang gigamit. Video games lang. Labi na sa moderno nga panahon, pinagi ning teknolohiya, misolbong yun ang mga video games. Kasagaran sa mga laki na lambigit og nalulong sa piki nga aksyon, fake action. Kana bang madasig ka na, aksyon ko na siya. Pero dili, walay realidad, walay kamatuuran, dili tinuod. Bisan pa sa mga lalaki, nga mga dagko, ingon man ang mga hamtong na, dili gayod makapugong. Nga magdula, kanunay ni mga gubat-gubat, nga dula tungod kay sa pinakauyukan sa pagkalalaki mao ang tinguha sa pagkakaplag og kadaugan pinaagi sa panagsangka pakigbatok aron mahimong usa ka lalaki nga adunay aksyon. Di ba mga lalaki mao man atong gusto kana aksyon ba? Gubat kita gitag sa Leaders TV nga nagsigig hinuktok nagsigig istorya paong na yun. O kini mga video games online PC mobile ug uban pa makahatag og piki gyud nga version. Kani yung teknolohiya karon. Tungod kay daw makatagbaw sila sa tinguha sa tao nga muhimo og mga butang nga halangdon sama sa pagsakripisyo pinaagi sa panagsangka alang sa kadaugan. Murag ilang gi-personal gyud nga sila didto mao nagsakripisyo o nagpakamatay kaha alang sa kadaugan. Apan kini wala naglambigit og tinud-anay gayod nga sakripisyo o kahago ingon man wala gayod kini naglambigit og tinud-anay nga hulga sa kinabuhi tungod kay kini virtual ra. Mahimo ra gayud nga kapila siya makigubat og mamatay human i-restart lang buhi na pod. Asa man ang challenge ana? Mo bitaw makahuna-una ko. Usahay. Na ay mga tawo nga ganahan kaayo gyud og gubat-gubat. Pero imong ipadala dito sulo-sulo di mo adto mahadlok. No? Ganahan na sila gyud ang action lang nila nga wala gyud lang bigit nga realidad gyud. So wala na kinanglan nga mumataw og sayo aron pag-ehersisyo, muadto sa gym aron pag-andam sa lawas nga mahimong himsog. Wala na kinanglan nga moagi sila og paghago og pagbansay-bansay sa baggamit og tinud-anay nga mga armas kay unsa may ilahang ibansay-bansay nga naaara man na sa video. Ang iya kinahanglan himuon kay maglingkod. Di ba maghigda, nagsigig duwa, nagsigig gubat, tubangan sa screen. Gubat diri, gubat didto. Gubat human, gubat na pod. Way undang ngay gubat ba? Diba, mo nang ang oras wala nila may bawi nga milabay na nahurot ang ilang oras. Pinaagi lamang ani mga butanga. Ug ang iyang unahuna nagtuo og mubati nga siya mahimong usa ka maisugon. Mo na madasig sila ba sa ilahang gihimo. Gibati nila nga sila isog. Isog nga lalaki. Apan sa tidunay usa lamang gihapon ka bata tungod kay wala man gayoy naglambigit nga matuod nga sakripisyo. Wala man kay sakripisyo anang imong video. Bisag unsa pa siguro ka na may contest ano medyo kumapil ana kay mo ko kamao sa pag-apil. So naay grabe yu kaayo nga mudaan ang mga duwa no nag-contestsay gani na silang uban. Mahimo ra gayod nga kun mapul-an biyaan. Mahimo ra gayod nga walay disiplina. Kay virtual man. Apan wala may dautan mismo ang mga butang nga alang sa paglingaw o pagsinati o mga butang sa virtual world. Dili na dautan mga igsoon. Ang problema ana, kung ikaw magpadala ni ana ang imong oras
mahulog nga wala gyud kay nahimo ug walay kapuslanan ang mga takna nga molabay. Wala gyud kay nidautan ang mga butang sa paglingaw-lingaw o pagsinati niini. Apan ang tinud-anay ang mga tao karon natanggong sa virtual world, di ba? Kisa may dili kasagaran, di ba, naa naman din na inay unta magkinabuhi sa realidad nga kalibutan. Nana sila sa mga fiction, mga sci-fi o uban pang mga virtual nga mga duwa o uban pang mga kalihukan nga naulipo na sila dinha, na sila nagkinabuhi, walay realidad. Mao kini ang ginabuhat sa kaaway sa atong mga kalag. O balikon, mauni ang ginabuhat sa kaaway sa ato ang kalag. Mao na bantayan kay nato mga igsuon. Kita mga ginikanan tan-awon ginato atong mga anak. No? Basin sila og nagda sila silang module o kaha sila nag-online, lilia sa din taon ninyo panagsa, oy. Basig no line, dili na online, kay nag-chat na. Lahi na ang ilang giatubang. Mao na nga importante kay maginikanan. Ayaw lang sa mo pag-una-una kay musunod ang inyong mga anak. Idumdumi mao kini ginabuhat sa kaaway. Kita ilaron nga naglambigit kita sa butang nga mahinungdanon. Gugma og aksyon apan pinaagi sa pagkadili gyud aktibo. Ug dili maglambigit sa sakripisyo ingon man kay virtual lang sa ako nang gipamulong. So wala kay nahimo, wala tay nahimo. Passive. Ang kapakyasan sa pagkadili aktibo dili mahitungod sa unsa ang gihimo apan labi nga mahitungod kini sa unsa ang wala gihimo. So wala kay gihimo. Naglingkod lang ka sa lingkuranan, gusto kang mahimong action star na kasalingkuranan. Gusto ka makakabot sa kalampusan pana kasalingkuranan tungod kay imong gigamit ang duwa lang virtual lang. O kini na napanundan gid sa mga sumusunod kalakin-an sa Biblia. Mao ni nasunod nila kung magsugod ta ni Adan, nasunod ni sa mga tao usab sa Biblia. Nahibalo ba mo nga daghan sa kayong nahitabo ni ini? Una, atong tan-awon si Abraham. Kaila mong Abraham? Dili na lang. Si Abraham katong una gyud nga giatubang sa Dios. Diin gisaaran siya sa Dios ug makaliwatan sama sa kadaghanon sa bituon, kaliwatan. Daghanon sa bituon, daghana ng bituon, di kita kaihap ana. O kini wala matuman sa dali nga panahon, milanat panigpila ka tuig. Pipila ka tuig una ni siya, una ni natuman. Ug human naghimo og kaugalingon nga plano ang iyang asawa tungod sa kay dugay na. Mayngom na, di man na tinuod siguro. So wala sila'y pasensya, wala sila magpaabot sa saad sa Dios. Ug naghimo sila kaugalingong plano. Di ang iyang asawa mo naghimo nini si Sarah. Naghatag og kaliwatan pinaagi sa ilang sulugoon nga si Hagar. Karon si Abraham. Ang gisaad sa Dios nga himuon hatagan sa kaliwatan nga sama kadaghanon sa bituon. Kaliwatan dili sa lain kundi nila ni Sarah. Apan si Sarah wala kapaabot, naghimo siya og iyang pamaagi ug iyang gihatag ang sulugoon ngadto ni Abraham nga si Hagar. Unsay gihimo ni Abraham? Wala siya mo tutol. Wala siya mo balibad. Siguro pag ingon ni Sarah, niya si Hagar, ako ihatag nimo aron makabatong kag anak. Basin si Abraham, ni tanaw ni Sarah, niya tanaw na sa ni Hagar, tanaw na sa ni Sarah, tanaw ni Hagar, gwapa man gini sa Hagar. Wala na siya mo balibad. Wala siya mo tutol. Pero wala na sa Biblia, ha? Ako lang na siyang tanaw. Bangano man gyud nga man siya kabalibad. Basin. No? Gwapa gyud tingali. Ang ikaduha si Jacob o si Jacob. Adunay 12 ka anak nga lalaki apan siya adunay paborito. Oh, hinumdumin yung mga ginikanan. Naara ba kitay paborito mga anak? No? Ang akong paborito sa balay sudan ra gyud. Wa ko'y paboritong anak kay pareho na sila tanan nako, no? Naama na diha akong asawa musulti na, no? Si Jacob adunay 12 ka anak nga lalaki apan siya adunay paborito nga gipalabihan lang nga anak. Mao nga ang ubang maigsoon adunay kasina o pagdumot ngadto sa maong anak. Nasayod ba si Jacob nini o si Jacob nini? Pangutana. Atong basahon sa Genesis 37:11. Matod pa sa 11 nagingon, ug ang iyang maigsuon nasina kaniya apan kini nga pulong gitipigan sa iyang amahan diha sa iyang hunahuna. Gitipigan. So wala malilong. Tataw og klaro nga nasayod gayud di siya. Ug ingon ta nakita niya
nga nagduot kini sa pagdumot. Apan unsa ang gihimo ni Jacob sama ni Abraham? Wala. Ingon ta kutob sa una-una. Una-una ray nagdako. Napay lain. Karakter sa Bible si Eli. Nakailang mong Eli. Ako ra ginakaila. Si Eli, iyang nasayran nga iyang mga anak nga lalaki nga sama usab niya nga usa ka pari. Naglambigit sa paghihilawa sa mga babae nga nagalagad sa templo. Mabasa na nato sa Samuel 1 Samuel 3:13. So atong makita ningon dinhi. Kaya ako nagsulti kaniya, matud pa ni propeta Samuel. Kaya ako nagsulti kaniya nga iyang panimalay hapit na nako silutan hangtod sa kahangturan tungod sa ilang sala nga ilang nahibaluan. Kaya ang iyang mga anak nga lalaki nagpasipala sa Dios ug wala siya magpugong kanila. So nahibalo. Gikan ni Adan, ngadto ni Abraham, ngadto ni Jacob, ngadto ni Eli, nahibalo sila sa kahimtang apan unsay ilang gibuhat. Asigurado si Abraham na gibuhat ni Sarah ni Hagar. Unsa may ilang gibuhat aron di sila makasupak sa sugo sa Dios? Wala. Ilang paundayunan. Wala sila magpugong. Si Eli wala magpugong. Ug daghan pa gyud ang ato makita dili lamang sa balaang kasulatan. Daghan pa nini si pag-ingnan nato diha sa kaminyoon, sa atong pamilya, sa atong iglesia. Way mapasaylo. Sa trabahoan, sa eskwelahan, nga ang kahimtang nagunob dili tungod sa unsay nahimo sa usa ka lalaki apan tungod sa unsa ang wala gihimo sa lalaki. Ang wala gihimo dili tungod sa unsa ang nasulti sa lalaki apan tungod sa wala niya gisulti. Daw ingon ta tapulan kay tungod wala nagpakaaktibo. Ingon man nga ang sama lang nga mga nagpaahyahay sa lingkuranan ug nagtan-aw lang. Lazy boy. Apan kung atong sutaon ang mga naisgutan ng mga kalakinan nga naa sa Biblia, sila dili man ingon gayud nga tapulan, nga wala gayud gibuhat sa matag adlaw. Inay sila daghan kayong mga bulaton tungod kay sila mga hari, mga halangdon, mga pari, mga manggugubat, so doon na sila gibuhat. Apan aduna gyoy pipila ka mga espiritu sa kinabuhi sa mga lalaki nga makagplagan, nga naglingkod lang sila og nagtan-aw. Wala sila mohatag og aksyon, wala sila magpakabana, wala sila gisulti, wala sila gibuhat. Bisan unsa man ang kahimtang, ingon man ang nagkalain-lain kita og sitwasyon nga mga gisagubang apan tataw og klaro sa nahisgutan pa miagi nga pangitaon sa Dios ang lalaki. Mo nay atong makita dinhi nga ang lalaki maoy gipangita sa Dios. Sa atong gibasa sa Genesis 3:9, ningon ang Dios nga hain ka. Isa yang gingnan gipangita niya ang lalaki. Ingon man ang una niyang gipangita mao si Adan, dili si Eva. So mga igsoon, mao kini ang hagit karong adlaw kanatong mga lalaki. Magpakabana, mutingog ug mutindog ug pamarugan nga ang kamatuoran og responsibilidad. Dili kita magpakadili aktibo, inay kinahanglan nga aktibo ug madasigon ug maisugon nga muhimo sa angay nga buhaton. Kinahanglan atong buhaton, atong hunaon-naon, ato kining responsibilidad. May tulubagon kita ngadto sa Dios, sa atong kaminyoon, sa pamilya, sa atong mga anak, ug bisan man sa dili minyo nga mga lalaki, mga ulitaw. Inyo ni, aduna kamoy tulubagon sa Dios isip lalaki. Basin moingon mo wa milabot ana sa mga minyo rana, dili sa mga single nga lalaki. Ug dili sa ingon nga way labot ang mga babae, nagsilang sila paminaw, wa milabot ana, apil gihapon mo na. Dunay mga prinsipyo ana o principle nga inyo gihapon ma-apply sa inyong pamilya, sa inyong mga igsuonan o sa mahal sa kinabuhi. O sa matag adlaw ninyong kahimtang. O sa sugilano ni Adan sa pagpangita sa Dios kaniya, si Adan miingon, Dios, ako nakasala. Ako napakyas. Akong giangkon ang akong tulubagon isip lalaki. Buhata ang angay nga buhaton nimo kanako nga silot. Apan kaluy si Iba.
Wala gayud siya sala kay ako man ang imong gihatagan sa sugo. Tinuod ba? Mao ba ni ang nahitabo ni Adan? Nakalimot mo sita sa itong gibasa dahil ganiha. Mao ba kini nahitabo dili? Ug atong balikon na lang nato aron mo mahibalo balik. Nangutana sa bersikulo 11 sa kapitulo 3 nagingon nangutana ang Ginoong Dios, kinsay nagingon kanimo nga hubo ka? Mikaon ka ba sa bunga sa kahoy nga giingon ko nga dili mo mukaon? Mitubag ang lalaki. Ang babay gipauban mo kanako mo'y naghatag kanako sa bunga niadto nga kahoy ug mikaon ako. Wala siya moingon nga, "O Dios, nakasala ako o napakyas." Ay kaluy isi iba, wala man na siya moingon, wala na sa Biblia, di lang din mo mubasa. Ningon siya mitubag lalaki, ang babae nga imong gipauban kanako mo'y naghatag kanako sa bunga ngadto sa kahoy ug mikaon ako. Wa na ni samot na Ginoo, gibasol na Ginoo niyang Ginoo. Tungod kay nilihay siya ug nilikay siya sa iyang responsibilidad, mao kini ang ikaduha natong hisgutan kapakyasan ni Adan sa tao o sa lalaki. Ang ikaduha kalagmitan sa pagbasol. So unsa may makita nato sa sitas? Gawas lang nga iyang gibasol si iba, isip gasa gikan sa Dios. Apan iyang gibasol ang Dios mismo nga nagbutang niini uban kaniya. Ang Dios mo'y nagbutang ni iba, naghatag kaniya ni Adan. Panunsay gihimo ni Adan? Gibasol niya si iba o gibasol usab niya ang Dios. Nganong imo man kung gitagaan ini? Mao na siya sadaan. So mao na tataw nga inay unta siya moangkon ug muhimo og pagpanubag sa iyang kapakyasan apan iyang gibasol ang iyang asawa bisan pa buot hunanaon siya ang anaa man niadtong panahon na niadtong higayuna. Atong gibasa nga anaa siya uban ni iba ug siya mikaon. So ang sunod nga bersikulo ni samot na ni Hinuon atong basahon. Ningon dinhi sa 13. Ug ang Ginoong Dios mingon sa babae, unsa man kining imong gibuhat? Ug ang babae mingon, ang bitin milingla kanako ug mikaon ako. Nagpasapasa na. Sa pagpangita sa Dios ni Adan, gipangutana siya, ningon siya ang tungod ani babae mong gihatag nako. Mao nang nakasala ko. Kay ingon sa Ginoo, human ka malipay ako na imong basolon. Wala na sa Biblia ha. Ako na. O ang Ginoong Dios mingon sa babae, unsa man kini imong gibuhat? Ang babae mingon, ang bitin milingla kanako ug mikaon ako. Gipasa na usab. Adunay pagbasol. Gibasol ang bitin. Dinhi ato makita nga ang pagkadili aktibo musangpot sa pagbasol. Ang pagbasol musampot sa dugang pagbasol, magkatay-katay na. Daghan na kayon tudtod, antod mga hayang. Bisan pa nga aduna gayoy tulubagon na babae sa iyang gihimo apan hinumdumi. Nga ang unang giduol sa Dios mao si Adan, ang lalaki. Bisan pa si iba ang unang mikit-kit o mikaon sa mansanas o sa prutas, apan ang gitawag sa Dios dili si iba, ang lalaki. Apan kitang mga lalaki aduna gay mga garbo. Ato nang gitawag og ego, no? Nga hadlo kayo ta nga maigo. Ang atong ego. Nasayon unta sa angay nga buhaton apan nagpakawalay pakabana, ingon man magtinapulan ta. Magpasagad na lang ta og miingon kay balo na ko ana. I know. Ay nako ginumdumi. Pero wa ako'y labot, di na nako sala. Sala na niya. Di mo na, nahibalo dahil siya. Pero ang sala iyang gitukmod. Murag si Adan. Nahibalo siya. Pero iyang gipahid ni iba. Tungod kay si Adan, wala bibarog siya ang tulubagon isip lalaki o wala siya miangkon sa kapakyasan ug nangayo og kapasayloan, inay gibasol hinuon niya si iba. Imbis nga mangayo sa pasaylo ug magbasol siya, iyan hinung gibasol si iba. Labas sa tanan iyan gibasol ang Dios. Mao nga kita karon makaangkon og sangputanan nga atong napanunod, mao ang kamatayon miabot dinhi sa kalibutan. Mao na nga kitang tanan. Adunay kamatayon. Ang sala ni abot dinhi sa kalibutan tungod ni Adan. Bisan pa niini matahom ug manindot gyud ang grasya sa Dios. Atong makita sa Henesis 3:15. Ningon dinhi.
ikaw ug ang babae mahimong magkaaway. Apil ang imong kaliwat ug ang iyang kaliwat, magkaaway usab. Dugmuko niya ang imong ulo ug paakon mo ang iyang tikod. Ang babae. So gilabanan sa Dios ang babae. Mao kini gitawag sa mga Bible scholar nga proto-evangelion. Kani laging unsa ning Greek. Kahulugan nini mao ang unang ebanghelyo, mao dinhi proto. Dini makita ang pinakaunang saad sa kasulatan nga nagpagtagana og kaluwasan. Usa kini ka propesiya ni Hesus nga sa katapusan mapildi si Satanas. Matod sa bersikulo nga si Satanas nagsamad sa Mesiyas apan ang Mesiyas midugmok ni Satanas. Gisakripisyo sa Dios ang kinabuhi alang sa katawan. Apan kun imong sutaon ang mga sitas, kini nagpakita nga ang Dios ang miangkon sa pagbasol, inay sila unta ang napakyas. Giangkon sa Dios. Ug mao nga ang Dios nga anak kinahanglan nga moanhi sa kalibutan aron mahimong ubos sama sa tao. Niani siya nagpakaubos og nahimong tao. Makasinati og nakasinati sa pagtintal apan wala gayud siya makasala. Aron mamatay sa krus alang sa pagbayad sa atong mga kasalanan. Mao na mianhi ang anak sa Dios. Ang Dios gayon, si Ginoong Hesukristo ang miangkon sa pasangil, sa pagbasol sa atong mga sala aron ang iyang kabalaan atong maangkon. Mga igsoon kuno atong balikon. 2000 nakatuig kapin. Mao kato ang katumanan sa saad sa Dios nga ang tibuok kalibutan iyang luwason pinaagi sa iyang kamatayon dito sa krus. Ug sa ikatulo ka adlaw siya nabanhaw. Ug mao kini ang timailhan og pagsilyo sa sangputanan sa kapildihan ni Satanas. Ang iyang pagkabanhaw mao'y nagpamatuod nga pildi na ang kaaway. Gidugmok na niya ang kaaway bisan pa ang kamatayon. Matud pa sa taga-Roma 5:17. Ningon dinhi, kung tungod sa sala sa usa ka tawo nga si Adan, ang tanan mamatay, nan labaw pa gayud ang bunga sa gihimo sa usa ka tawo nga si Hesukristo. Kay kadtong mga midawat sa dako nga grasya ug gasa sa Dios, pinaagi kang Kristo, gipakamatarong sa Dios ug makaangkon sila kinabuhi. Unsa man kining kinabuhi? Kinabuhi nga walay katapusan kini mga igsoon. Kung atong dawaton si Ginoong Hesukristo nga mahimo natong personal nga manuluwas sa atong kinabuhi. Hinumdumi, hatagan kaniya o kinabuhi nga walay katapusan. Tungod sa grasya sa Dios, tungod sa gahom sa Dios, ug ang iyang gasa sa pagkamatuod nga pagka-Dios ug siyang pagkamatarong, pinagi siyang balang espiritu. Tungod ni ini mga igsuon nga maong ania pa kita karon dinhi. Tungod ni anang mga butanga. Tungod sa dakong gugma sa Dios diri kanato. Mga una nga naa pa kita karon ug ania pa kita karon dinhi. Busa gihagit ko ang mga kalakin-an. Bisan man ang mga uban nga buhaton kining tulo ka aplikasyon. Ako ni gihagit sa mga kalakin-an na dunay tulo ka aplikasyon inyong buhaton sa atong nakatunan ining mao mensahe. Una, susiha ang inyong kaugalingon. So karong simana sa mga higayon nga ikaw nagpakadili aktibo, nagpakawalay pakabana o nagpasagad nga ikaw adunay nasaksihan nga ikaw nasayod nga aduna kay mahimo sa pagpugong ini. Ingon man sa pagkurihir o pagbadlong apan susiha usab ang kinaiya nga mubasol sa uban imbis nga moangkon sa kaugalingon kapakyasan ug magpaubos og dili magpaulipon sa garbo. Sulaktod pagkasulti garbo. Tungod kay responsibilidad sa lalaki ang kuno nimo ug ikaw makabaton nga ikaw mubadlong dili mubasol sa uban. Ayaw ipasa ang inyong sala. Ug ikaduha
ang ikaduha mga igsoon, ang kuna ang tulubagon. Kung aduna may mga panagbangi sa pamilya, sa trabaho, sa mga higala, bisan man sa isig kaigsuon sa iglesia, gamay man ni o madako, hunong ug pugni ang imong kaugalingon. Nga mo sumbalik ug pinakalit apan pamalandungi usa ang sitwasyon. Una-unaa ug pangutan-a ang imong kaugalingon kung unsa ang imong kabahin sa maong tulubagon. Basi nasuko ka niya ikaw di ay sadaan. Huna-hunaa sa kinsa ang angayng basulon. Una-unaa sa una ka musulti ug dili maayo ngadto sa imong isig kaingon kun dili ba ikaw ang hinungdan nganong nahitabo ning maong problema. Hinumdumi nga aduna kitay tulubagon sa Dios ug sa atong isig katawo. Ug ang ikatulo mga igsoon, kinahanglan magmaluluyon ug mapahiubsanon. Mao ni pait, di man pait, lisod, buhaton kung kita adunay dako kayo nga garbo nga atong gigunitan sa atong kinabuhi. Apan sa panahon karon nga nagdaghan kayo ang nagkalain-lain nga mga impormasyon, daghan kayo nga mga ingon ta maing laki, no? Ug dili na mamati sa uban. Mingon na sila nga kay balo ko ana. Ilang giunahon na og giisip nila silang kaugalingon nga sila lang ang sakto. Ug ang samputanan nini siya mahimong mapintas o usa ka mapintas nga tao. Hinaot pa unta nga pinaagi sa grasya sa Dios dili kini matuod ug dili kini mahitabo sa atong iglesia. Mahimo kitang maluluyon tungod kay ikaw mismo nakadawat og grasya gikan sa Dios nga maluluyon. Kinahanglan ikaw mapahibsanon tungod kay mahimo gayod nga ikaw ang sayop bisan pa man nga ikaw kumbinsido gayod nga ikaw ang sakto. O kini nagpakita nga ikaw nag-isip sa uban nga mas labaw kaysa imong kaugalingon na makita nato na sa Pilipos 2:3. Nagpasalamat ako sa Ginoo mga igsoon. Kay aduna kitay usa ka igsoon dinhi nga atong gi-invite sa church. Ug aduna usab siya mga kasinatian nga nahaom gayud sa ato ang wali karon nga atong hatagan og labaw nga interest ug pagpakabana ang uban kaysa ato ang kaugalingon. Kini atong igsuon ang hitabo siyang kinabuhi. Dili lalim, dili na ko i-detalye. Dili lalim ug dili sayon. Apan isip usa ka lalaki iyang gipamulong, giampo niya sa Dios, iyang gitulon ang iyang garbo aron lang mahimutang sa eksaktong pagkahimutang ang iyang pamilya. Hallelujah. Nagpasalamat ako dako sa Dios nga naa pagyoy mga higayon nga sama niini. Ikaw mahilambigit sa maong mga panghitabo sa maong kinabuhi nga imong makita nga anaa gayoy ehemplo nga ihatag sa Dios kanimo mismo personal nga kini ang iyang gihimo tungod kay iyang gisalig ang iyang kinabuhi ngadto sa Dios. Luyo sa mga kasakit nga iyang nahiaguman, luyo sa mga circumstances iyang kinabuhi. Iyang gitulon ang iyang garbo kay nasayod siya nga pinaagi niini mahimutang sa eksaktong pagkahimutang ang iyang kinabuhi diha sa Dios tungod kay iyang gisalig sa Dios ang tanan ug gitubag sa Dios ang iyang pag-ampo ug nahimutang gayud sa eksaktong pagkahimutang ang iyang kinabuhi. Daygo na to ang Dios mga igsoon, atong pakpakan ang atong buhi nga Dios. Hallelujah. Salamat sa Ginoo. No? So agi pagtapos usa ka sugilanon sa usa ka pastor nga nagmisyon. Kini sugilanon nga gisugid usab nga ako usang gisugid. Diin nagasugid sa usa ka pastor nga siya misakay sa usa ka gamay nga eroplano.
Miadto siya sa kalungsod ug misakay nining 4-seater. Kana bitong Cessna plane siguro kay bawo mo ano 4-seater nga eroplano. Usa ka karaan nga eroplano gagikan pa sa kapanahunan sa 1970. 1970 pa matud pa niya maayo ang maong piloto nga nag-drive. Dili gayud hapsay ang pagbiyahe kay sila milabay man sa kabukiran nga taas pa sa ilahang giluparan, nakabagat silang mga panganod nga nadaglag unos ug nakalabay sila sa mga bukid nga mas taas pa sa lupad sa eroplano. Busa medyo siya ang katong pastor nahadlok gyud. Na ako'y usa ka igsuon nga nag-abtan mig problema sa laod. Naglibog na insaon sila unsay ilang iampo. So nanganta sila, nag-praise and worship. Daig sila sa Ginoo. Yan nabati niya ang kabalaka sa uban. Mao na nga ningo din siya. Ngano mahadlok mo mamatay? Luwas naman ka mo. Hindi mo pag-una lang, Brad. Pag-una lang. Oh, mao na ba? Mahadlok na. Busa kaning usa ka tawo ni sakay sa eroplano. Dili gid hapon sa iyang ilang biyahe. Busa bidyo nahadlok gid siya. Samtang sila nagbiyahe sa eroplano ang piloto doon na pagyugiasoy nga kasinatian sa miagi nga malampuso niyang na-crash landing ang maong eroplano. Kaya siya kanang dasig kay sinisulti ba nga kining eroplano ha nagmalampuson ko nga nag-crash landing ani. Na ako'y upat ka pasahero. Aduna sila yung mga daghang bagahe. Tungod kini sa pagkapalyar sa makina. Nya niagi sila ditong dapit, usa ka dapit ningon pag siya, diha minakras. Ay. Ug ikaw pasahero sa maong eroplano. Imbis nga gikuyawan na kadaan tungod sa dili maayo ang biyahe, istoryahan pa ka nga kaning eroplanuhan nakras na ni. Nya diha minakras ay pero ako nang giayo. Daya gayon nga kini nindot pamati dili nindot pamation. Nga sugilanon samtang nagbiyahe pa sila sa kahanginan, labi na kun ang gisgutan nga may palyar nga eroplano mao mismo ang imong gisakyan o ang iyang gisakyan o ang pastor in town nangutana. Mao ba? Giayo na ninimo. Yung piloto tubag giro kayo. Oo, ako ra mismo mibuhat pag-ayo nini. Apan dugang pagyon nining gingon panlisod man makakaplag sa tanan nga gikinahanglan nga mga galamiton dinhi sa maong dapit. Mao nga unsa lay akong mahimo? Pas kuyawa ano eh. Unsa lay akong mahimo nga gibaw mo eroplano mga kinahanglan gina siya mga pisa. Pero ningon siya lisod kay pagpangita og pisa. Pero ako lang gihimo kutob sa unsa lay naa? Nangutana og usab midugang pangutana ang pastor. Ningon siya, imo bang nasayran kung unsa ang hinungdan? Kung unsa gayud ang problema sa makina? Mahitungod atong giasoy nga nag-crash landing. So mitubag ang piloto, ambot lang. Unsaon na lang. Dili ako sigurado. So wag gid sigurado. Ayo-ayo lang dahil niyang eroplano karon naglupad na sila sa kahanginan nga wa siya sigurado giunsa na pag-ayo, wa siya dili sigurado ang piloto nga naayo na ang eroplano. Unsa may inyong naon kamoy pasahero? Mangita mo parachute. Magkinaunsa manlayat no? Mingon pag gyud siya nga kahibalo ka, usahay ang mga panghitabo, mahitabo lang gyud. Tungod kay kini basta lang mahitabo. Way kasiguruan. Unsa gayud ang imong bation kung ikaw magsakay na ng mga eroplano? Kining eroplano ha, miagi kapalyar, adunay piloto nga dili sigurado. Kining pulong nga basta nahitabo lang, ingon man ambot lang. Nagpakita sa kawalay kasiguruan sa sangputanan sa Senati. Og moingon lang nini aron makalingkawas sa tulubagon susama kanato. Moingon day tag ambot lang bisag nahibaw ta. Adunay uban pa nga pinulungan sa kalibutan nga ipasangi lang sa malas. Bisag dunay tay na contribute dito nga mao ning nahitabo ni, mao ni palpak ni. Moingon day ta malas man. Kadungog ra ba ko nang malas kanang naa dihay naay kaubas logro.
Pandili kini biblical mga igsuon. Ako lang isulti ninyo. Kay naasag ko'y makadungog usahay ko nga doon natin mga kaigsuunan nga moingon og swerte, moingon og malas. Ino may mga igsuon. Ang tanang mga panghitabo sa atong kinabuhi gikontrol sa Dios ug siya ang tanan nga naghimo nini, dili ni malas, dili ni swerte. Grasya sa Ginoo ug disgrasya mao na siguro ang malas, pero ingnon ta mo maigsoon, dili mahitungod sa swerte ang atong kinabuhi, dili mahitungod sa malas atong kinabuhi, tungod kay gilatid na sa Dios ang atong kinabuhi gikan sa pagsugod hantod sa katapusan. Walay malas, walay swerte, tanan kabubuton sa Dios. Amen ba? Ingon ni ana, no? Mao na nga ug mingon tag malas, walay kasiguruan na. Mao kini pangununa sa tao, dili gayud siya masayod sa iyang kapakyasan. Ingon man dili makat-on, dili kita makat-on ini. Lebihan ang dili gayud masaligan kay mulihay man ta sa atong tulubagon. Ingon man mubasol pa ta sa uban. Dili kini mao nga maigsuon, inay unta kita maalamon og dunay bruganan, kita mudawat sa atong responsibilidad. O kita aktibo nga muhimo sa angay gayud nga buhaton. Huna-hunaon na to kun unsa gayud atong buhaton. Dili kita magpasagad ug dili walay pakabana. Dili magkinabuhi nga uyon-uyon lang ug walay tumong ug katuyuan. Barugan kini nato mga igsuon. Muliho kita niini mga igsuon, aduna kitay tulubagon sa Dios hinumdumi. Mga lalaki, pagkalalaki kamo, ug dawata ang buhata ang gitagana ug gipiyal nga katungdanan subay sa mando sa Dios, pinaagi sa Dios ug alang sa himaya sa Dios. Amen? Magampot na mga igsoon. Ato'y dukot itong mga ulo. Lord, salamat Ginoo sa imong mensahe, ng imong gihatag ni kapunon, Ginoo God. Lord, nagampo kami Ginoo, Lord God, nga makabaton kami Ginoo. Huna-huna, ug kasing-kasing nga masinugtanon, nga dili na mo ikawang ang imong katuyuan sa among kinabuhi. Salamat sa imong grasya ug sa imong paggiya kanamo. Lisod Ginoo Lord ugad ang paghimo nining mga butang nga apan anaa ka kanunay nagauban kanamo. Miduol kami kanimo Ginoo Dios ugad. Aron imo kaming lig-unon. Ilabi na ang mga lalaki, ang ilang tagsa-tagsa ka pamilya, ang mga babayi, ug ang ilahang kaminyoon, ang mga single nga ila untang hinuktukan nga tataw og klaro nga sila giandam na sa Dios sa umaabot. Usa man salamat Ginoo God Lord nining mga mensahe. Makahatag kini namo Ginoo pagtulunan nga mudatong gayud Ginoo sa kinauyokang bahin sa among kasing-kasing. Nga mo gimasabtan, may baluan nga ikaw kanunay nagatudlo, ikaw kanunay nagahatag kanamo Ginoo sa kamatuoran. Ang among makabuot ang kadaugan diha uban kanimo. Salamat ining tanan, dalaygon ka sa walay katapusan. Kini ang pagampo sa ngalan ni Ginoong Kristo among Ginoo.